What's up guys? May gabi, may adlaw kung adlawan karon diri gabi man, so may gabi. Ang atong hisgutan karon guys is about my mistakes on investing in stock market. By the way, I'm Luwin Tamparong, an investor and hoping to retire early para to live life to the fullest. So there are four mistakes nga akong nahimo isip a newbie investor sa First Metrosec, sa stock market, no. Ang akong gigamit nga trading platform or investment platform is First Metrosec, which is anchored in a trading platform of Metrobank Philippines. So nakoy upat ka buok mistakes nga akong i-share karong taknaa. Kini nga mga mistake guys, kaning upat nga nahimo nako nga mistake, nagmahay ko ani kay ning lose ko og money. Kung dili ka gusto mo lose og money sa imuhang pag-invest sa stock market, likayin ning upat ka mga sayop nga akong nabuhat. Number 1 nga sayop nga akong napalit is buying stocks nga wala ka sa kaabot sa proper threshold. So naamanggoy ginaingon nila or sa akong nabasahan pod na kung mopalit kag stock, mag-cash in ka sa imuhang account, pasudlan nimo og 8 to 10,000 pesos and above. Then kung mopalit kag stock, for example, palit kag Jollibee, minimum nimo nga ipalit nimo nga stock is 8,000 to 10,000 para gamay ra kag transaction fee. Kay every transaction nimo kung 8,000, 20 pesos raman ang charge anagod sa broker. Whereas kung mopalit kag 1,000 sa Jollibee, 20 pesos na charge ana. 1,000 na pod sa Ayala nga bali 1,000 pesos charge na pod na nga transaction fee. So daghan kay kag mausik nga 20 tag 20. So overall ang palito nimo is balig 8,000 nga stock sa Jollibee para makasave ka sa transaction fee. Ay ikaduha na kong sayop guys mao ang buying stocks because everyone is buying on it. So kung tan-aw ta sa YouTube, no, daghan kay gaingon nga mao ni palit ani kay nindot ni siya nga stock without even researching og profitable ba na siya nga stock, or scalable ba na siya nga stock, or trash lang gyud na siya nga stocks. Usually kay influence man ta other people by mga unsa lang nga mga you have to be careful in doing your buying your stocks in the stock market because it will lose you money. Pag-research, pag-study sa financial description sa iyang spreadsheet, so sa financial reports niya para dili ka magpataka og palit. Although na may lang giingon kung first timer pa ka nga test the waters, palit kunuhay ka ana, pero kung ning palit ka ana and then ning lose ang iyang value, naratol ka og imong gisell kay mahadlok kag mahurot imong kwarta, then you'll lose money. In my case, ang akong ginapalit nga stocks is kanang mga stocks nga akong ginakonsume. For example, mukonsume man ko og Jollibee, so nagpalit ko anag stock sa Jollibee kay kabalo ko nga kanang Jollibee halinon kay na siya, kay naman na siya mouth good. Kung maghisgot kag basta Jollibee na gani na Jollibee na gid na naagi na siya ngalan, branded yun na siya. At the same time, most likely kana ang stock price, kana ang stock paingon dyan sa pagtaas kay ga-expand man ang Jollibee god all over the world. Ang Jollibee nag-expansion na siya, therefore profitable kay siya, maayo siya og kanang business perspective char. So ang ikatulo nako nga sayop is gapataka lang ko og palit, buying it at a high price. Wala ta kabalo no nga mahal dai siya. For example, ang stock sa, for example, palit kag Meralco. Ang graph sa Meralco patrend niya pataas. Dayon kung ning palit ka ana kay sa ang imong gibati lami na jud kay ipalit kay gusto na jud ka na jud kay stock sa Meralco, dayon wala pa siya, peak pa siya, gansi ka kay mahal pa man siya, huwata nga mo dip. Pag dive niya, for example 9 pesos ang iyang presyo,
then paminaw nimo di pa ka ganahan mo palit ng 9, ulaton sa nimo siya mo dive into 8 pesos kanang matolerate nimo. Pag 8 pesos na gani, palit na kana kay ning down man siya para makasave ka sa imuhang money. Kay og 9 pesos diferensya ba piso. So magansi na ka sa transaction fee, taas na din gamay ra pug kag stock nga mapalit. So mo nay nahimo na kong sayo, pataka lang ko palit kay pag peak la ni peak lagi ni palit dayon ko ha. Ay kaupat nga sayop nga akong na matyagan sa stock market no is kanang gitawag og dividend trap. Nay ubang mga stocks nga naghatag siya og dividend, pero pagpalit nimo sa iyahang value, for example 9 pesos siya, nagubos na siya in the long run, pero sige lang gyapon siya og hatag og dividend, pero ang price sa imong pagpalit is ga downtrend siya, ga downtrend trend hangtod nga pirmi na lang gyud, ubos na lang siya pirmi din, dili na mo appreciate ang iyang value ba. Then ang imuhang imbis ang imong 10,000 nga gipalit nga worth of stock, nahimo siyang 8,000, ang kapital na lang niya nahimong 8,000, pero nag-receive gyapon ka og dividend. So ang imong buhaton na i-research nimo og gadako ba gyud ga increase ba ang ilahang profits, kay kung wala gani na-trap ka sa dividend trap and then you are losing money. Kay ang dividend man god pwede ihatag sa company ani nga tuig, depende sa sitwasyon sa panahon. Usahay dili nila ihatag, gawas kung preferred shares ang imong gipalit, kay kung wala ka kadawat og dividend karon because of pandemic, because of unsa pa na, ihatag na next year. Pero og common shares lang, pwede na dili nila ihatag ang dividend nya, kay ga lose man og value, kay ga depreciate ang imuhang ipalit, kay pataka lang kag palit, then na-trap ka sa dividend, nag-lose ka og money. If you all do this stuff like me, Brad, pareha ta Brad, lose kag money. Pero ayaw kabalaka kay pagtuon og maayo sa stocks, and then right now I am planning to go to mutual fund, kay ang mutual fund man good Brad managed by fund managers, and then mao gyud na ilang trabaho, focus kaayo sila ana, and then diversified ang imong portfolio. Whereas kung kita-kita ra, actually ang stock market is for kanang mga maayo gyud na sa labantayan lang nako, kay kung di ka kabalo mahurot lang imong kwarta, napataka lang ka, you are blinded by the reality. So guys, kung naka-learn mo aning akong video, please subscribe, like, and hit thumbs up. Daghang salamat. Bye bye.